Napili na. Ano ya, tubang sa kuha. Unsa man gibutang nimo sa kuha nga bagoong oh? Di man daghana. Ikip lang na ba? Ikip ba? Ayaw Sige, kay sayang ba? kanang imong style mo hinutdanay gyud ng imo ba? Hinutdanay ka ba piti ng parata gi? Piti parata ti gi gatos siya corn beef. Kaning sus mangaon mi yakimix hutdo ng kanon. Paboruto ng puno ng platong kanon. Tenalin, salamat kayo ha sa ikaduha ni mga package kang insil. Amo siya kitawang kay alos sa oh, prosin na pud ba Ginoo ko. Tuna. Unsa na sil? Kene? Oh, tuyo! Diyos ko! Tuyo! Ay, Ginoo ko, tuyo! Grabe, minasan! Lahat yung lasang tuyo, dili! Oh, Diyos ko, Silver Swan! Ang sabi na na, Sil? Napa o. Uy, dato puti! Kani sugoy! Napa o. Uy! Bulan! Pandamay! Wow! Uyap. Uyap! Ah, Uy! te, salamat kay te. Dinamos. Plastic! Plastic. Sus, di ko lang mawayon, Sil. Hala, munggos! Pandamay! Mush ate. Ay, Diyos mio! Ray, bumore ka to sa imashita. Ah, te! Te! Salamat kay Stoyo, te, ha? Mga te! Grabe, te! Gimingaw na gini Stoyo, te, ba? Gimingaw na gini Stoyo kay Ginoo ko. Bisang sorry, bubo ang toyo diri. Luspat man gihapon, oy! Magadubo dyan may pinauga. Uy, Ginoo ko. Salamat kay dati. Sil. Pangaon na mo, pangaon. Oh, ngaon. Magprito Mangaon sa minasan ha. Prito sa Oh. bulatin nindot king jacket eh. Ngayon, yaka minsan kay wala kuan lagi. Piting ulan na minasan oy, tibok adlaw niya. Biyahe kog bus niya, bike dayon. Tak. Titugawa kung kamo puro guys, nawag din kusong pare bulayog nga pare. Pagsabaw niya. Oh, nang sabaw minasan no. Tede. Ngaon sa minasan. De. Bagoong oh. Matay bay Grabe. Pangasinan gikan. Matay bay si Agaw ba? Tunturo ko ba no? Ujud te. Mao na gyud siyang rasaha. Tawan ninyo. Oy, Adidas. Adidas, dako juga mig masib ani. Mga tuna. Uy, mga Adidas kani. Lami kayo ate. Naman ilago Naon dire ka? te. Nay pinakulat ilago pero pati pong tagaliog pong presyo. Baratul do sila. 100 ra. 150. Oh, napupoy na mo, so. Ara ko arigato.